Nak, sante. Ikaw ba? Liguro gig eskwela ha. Oo na, liguro bitaw ko tayo. Kay kining atong kalubihan. Gusto ko sa mahitabo. Kasi mamatay ko mawa na ko ning kalibutan. Kamu tay. Ay gining ibaligya. Di ko ibaligya tay, di ko na to ah. Amo bitaw ingon nako nga di ni mo ibaligya. Siapa? Pagkuha siya dito lubi. Pagkuha dito lubi. Ngaman. Ay, lubi ta og kuan. Maglubi na putag baki tay. Oh, maglubi tag baki. Pagkuha dito ka. Kuhita ha, lubi. Sundan ni? Sundan man na. Kato na. Kato na dito. Sure ka tay? Oh, pila ka buok tay? Isa lang ka buok. Anak nga. Kadugay ba? Ganina ko raman to gisugo. Mas so di na pasong bi. Ikuji, ganun nga ikuji. Pwede mo na ba nakaputol mo? Kaya rin pinaputol ba? Nak! Oh, tay! Sama na imong trabaho ba nga? Yung nang gikuit-kuhit ng gabi, kamubura niya na. Welcome back mga karanso! Yan! Salamat di ay sa padayon na pag-support sa ang YouTube channel. Yeah, congratulations di ay sa Rancho Vines TV na karon pila na itong subscribers? Mga 700 na? 700 na? Ano pa, pero hapit na. So road to 961 subscribers. Basta road to 1,000 subscribers na. Salamat kayo sa mga padayon na nag-support. Onya! Shout out ay! Shout out sa mga... Shout out sa Out sa mga sa nagpa-shout out day kay Okay. Catherine Rodrigo Pitogo, Gina Lensuya Bardida, Ay, nay, lagbasa. Jonah Rivera, Regine Mason Rodrigo, Rowena Rodrigo, Margie Musga. Salamat tayo sa pag-support sa among YouTube channel. Shout out po ko kay Philip Tabintoy. Shout out sa imo ha. Shout out. Kuan sa nako akong papel. Ano yung papel guys? Wala gini. Mo din yung nag-comment no, sa gustong pa-shout out dito sa among YouTube channel. Mag-comment na lang kahit kung ano po dito ginagawa mag-shout out. Kang Shiva Buayaban. Buayaban. Oh. Buayaban. Mila, saan eh? Mili J. Whiskey ako na lang. Ayaw sila pagbasa. Mili Jane. Shout out po kang Mili Jane Pedrano. Shout out. DJ Whiskey MMC. Ito lang, trapod. Hindi na tato. Ada na naran eh. GNG. Cara ay kami mga tagto. Cara may isid to. Ano ba ito? Ano ito? Cara may mitante. Ito naman naman. Shout out kay Shara may mitante. Sige pa. Shout out kay Shara may mitante. Oh. Hi, Sharame. DJ Whiskey MMC. Sige sama. DJ Marvin. Mix. Chris Maggie. Shout out sa imo ha. Kanya kong Chris Dahonan. Shout out sa basta na po ikaw na Ryan. Shout out kang Ryan Ugaya. Ulog. Ulog ba vlog? Oh, Vlog. Ryan Ugaya Vlog. Oh, Ryan Ugaya. shout out kay Ryan Ugaya Vlog. Ayan. Sunod. Shout out po kang Bukadirong Maestro. Oh, yan. Cancel na. Sir John. Si John. Oh, school head na to. Shout out po din. Sige. Pilit, pa-subscribe din mo sa Rancho Vines. Oh, sige. Jess. Jess. Idan nyo. Jess Idanyo. Shout out Salamat. mo. Kang Chubby Patuti. O kang Chi Almonte. TM Vlog TV. Sunod. Jinilin Vlog. Yun. Ang last. Shout out sa inyo ha. Oh, last. Siya kang Jervin Abiwela. Shout out sa mga. Saan ba? Shout out po sa Ang mga wakapin ko na sa video.
Salamat no, inoot na mo subscribe mo o mo support, please share Kuyo. sa mga videos. O shout out ko na kang ikaw. Pahabol po dahil kay Habol kay Gitugnaw. Shout out kay James Cuyos nga Tagalibe o from Libertad. Yan, nya katugay kay kasama mo to nang ipasinggit gid ko no. Okay ni mo sini, mas ko rin si Shara May Mitante. Shout tagay ko no pasinggit gid. Kung gusto mo pa-shoutout, Comment. mag-comment lang mo kay basta namin sa balay mo singgit ra may mabati ra ni. Sa ingit rami og shout out. Alright. So salamat og Out. God bless everyone.